Ganing tawhana ba? Di pa gani ko kahuman og storya. Dayog singit. Ulagi-lagi dayon. Morag sweto ba kunuhay? Let's go! Pag-start pa lang na kog explain, bro, ni pasulod na siya. Wala pa gani ko kahuman o lagi dayon niyang giuna. Murag siya ray nakabalutan ng istorya sa kalibutan. Pero kung i-check ni mo ang facts, maupad di ay gisayop tanan. Ang batasan niya kay kusog ka ayaw mo unag tubag. Di pa gani kaka-construct o lagi dayon. Murag gusto gyud ipakita nga siya ang pinaka-bride. Pero pagsabot sa topic, bro, layura ka ayaw sa line. O lagi maura iyang reply. Wala pa ko kahuman og explain. Muna gyud siya tubag. O lagi binuang ka ayaw paminawan. Feeling sweto pero di ko kauyon. Sigig singit bisan way nasaktan. Ulagi Ulagi Usahay makalinga, usahay makalagot. Kay tanong butang iyang tubag kay murag robot nga tinuyo. Lagi balik-balik murag plaka nga guba. Feeling genius pero ang logic niya kay puro bulo. Muringon ko bro, sabta usa before ka mo comment. Pero masingit dayon siya gingon. Murag gusto pirmi siyang star sa conversation. Pero blanco man gani iya explanation. Walay solution. Lagi mura iyang reply. Wala pa ko kahuman og explain. Muna gyud siya tubag. O lagi binuang kaayo paminawan. Feeling sweto pero di ko kauyon. Sigig singit bisan way nasaptan. Ulagi ug sakto pa siya maminaw sa ta. Dili man kinahanglan mo una pirmi para inyon nga bright. Pero sige ra gihapon siya gulagi bisan walay nasaptan. Ingon niya wala ra daw na sa iya, normal ra kuno sa iya. Kung kanta pa ni siya tong adlib nga walay timing ug tono. Ang storya sa taong sigig singit. Wala pa gani mahuman mo una dayon og yawit. Kung ikaw nakailaan iyaw kabalo nakaani nga vibe di tudloan. Wala pa gani nahuman it's a puwera imong advice. Kay tupagon lang kag ulagi oy. O lagi maura iyang reply. Wala pa ko kahuman og explain. Muna gyud siya tubag. O lagi binuang kaayo paminawan. Feeling sweto pero di ko kauyo. Sigig singit bisan way nasaptan. Ulagi